Mga igsoon, mayong gabi na usab kanatong tanan. Ato na usab karon nga live dinhi sa Facebook. Ug ang tuyo sa itong live mao ang pagpahibalo sa tinuod nga kamatuoran nga gilumpitan sa mga hunahuna na kini dili tinuod. Apan kadtong mga tao nga nangita sa kamatuoran, study lang mo, padayon lang mo o paminaw sa atong mga live, sa atong mga video, kay kamo mismo mahibalo kung kaning akong gitudlo ninyo may kamatuoran ba o wala. Ang importante ani nga kamong tanan nga nanimati open-minded. Dili kay ang inyo huna-hunaon nga kamo ra gyud ang tinuod. Kay kung kana may huna-hunaon ninyo nga kamo ra tinuod, ang inyo rang pundok mo tinuod, mo punay huna-huna sa kontra ninyo nga pundok. Katong pundok nga niya ni kontra ninyo, maura po'y huna-huna, sila po'y tinuod. Nya, ang resulta ni, kay ang tanan nga nagtukod og mga pundok, puros man mangkod nga tinuod, oray tinuod, ang resulta naagyoy tinuod o naapoy dili tinuod. Mao nga kinahanglan nato ang open-minded ta. Dinhi sa Kingdom of Christ, dili tuyo namo nga dalihon ang mga tao nga dadon nato dire dahil atong gamong membro. Dunay pipila ka mga tao nga akong gipangita. Kadtong mga tao lang nga damon ani nga haligi. Unya puhon kun kani mutindog na ingon nga gobyerno sa Pilipinas. Pero dili po sabton nga ang tanang mga Pilipino imimro. Kundili ang tanang mga Pilipino tudluan nga kinahanglan mo balik sila sa pagtuman sa tulo ka factors. Kabalauran, tulumanon ug mga sugo sa Dios. Kay dinhi aning tulo ka factors ang Ginoo nagbangutan sa mga tao sa tibuok nga kalibutan. Kay pinaagi niini ang mga tao ni biya. Ibiyaan nila ang Dios kay wa nila tumana ang kabalauran, tulumanon ug mga sugo. Hinumduman lang nato si Haring Salomon nga si Salomon sa diha nga midawat na siya sa gingharian sa Dios, midawat na siya sa Kingdom of Christ, kadtong gobyerno sa mga saserdote, gingharian sa mga saserdote. Ang Dios nisaad niya o usa ka kondisyon nga kung tumano niya ang paglakaw sa kabalauran, mga tulumanon o mga sugo, tumano niya, ang Diyos dili mo biya sa iyang katawhan, sa ato pa dili mo biya kaniya. No, dili mo biya ang Diyos nila. Atong basahon ni dinhi sa unang mga hari, unang sulat sa mga hari, no? Unang mga hari 6. Na nga
ana ka importante ang atong yun ana ka importante ang kabalauran tulumanon og mga sugo sa Dios. Sais kay nag-ampo man ani si Salomon atong sugdon diri sa sais ha aron nindot kayo ang ato ang paminaw. Ug nahitabo sa ikaupat ka gatos paminaw ninyo ha. Ug nahitabo sa ikaupat ka gatos o kawaluan ka tuig human sa paghigula sa mga anak sa Israel gikan sa yuta sa Ehipto, sa ikaupat ka tuig sa paghari ni Salomon sa Israel sa bulan sa Sid, nga mao ang ikaduha nga bulan nga siya nagsugod sa pagtukod sa balay sa amahan. Ug ang balay nga gitukod ni Hari Solomon alang sa Dios. Diretso ta dire no. Diretso ta sa panata ni Solomon. Direta sa 11. Jinis unang mga hari 6:11. Atong diretso diri kaya ron nga dali ra ta makaabot sa lain nga sumpay kay ang atong oras na atong live. Og ang pulong sa Dios midangat kang Salomon nga nagaingon, mahitungod nining balaya nga imong gitukod. Kung ikaw maglakaw sa akong kabalauran, makita niyo no? Kung ikaw maglakaw sa akong kabalauran, makita niyo? O magtuman, ikaduha, magtuman sa akong mga sugo. Sa paglakaw diha kanila, nanligunon ko ang akong pulong uban kanimo nga akong gipamulong kang David nga imong amahan. Ug ako magapuyo sa kinataliwad-an sa mga anak sa Israel. Kita ninyo? Ang Diyos kuno magapuyo sa kinataliwad-an sa mga anak sa Israel. Ang kondisyon nga matod ni Ginoo magtuman sa kabalauran si Salomon. Kung ikaw maglakaw sa akong kabalauran, magtuman sa akong mga tulumanon, ikaduha, ug magbantay sa tanan ko nga mga sugo sa paglakaw diha kanila, nanligunon ko ang akong pulong uban kanimo nga akong gipamulong kang David nga imong amahan. Kanang word nga ligunon, di naman na kinahanglan tingali o ato pang binisayon kay binisaya naman ato lang pangitaon ang lain termino sa buot nga ipasabot. Paingon nga ligunon sa ato pa barugan, tumanon mao na ibot pasabot ana mga ang Dios mutuman kung mutuman ta ay matud niya diri kung ikaw magalakaw sa akong kabalauran ug magtuman sa akong mga tulumanon ug magbantay sa tanan ko nga mga sugo sa paglakaw diha kanila, nanligunon ko ang akong pulong uban kanimo nga akong gipamulong kang David nimong amahan. 13. Ug ako magapuyo sa kinataliwad-an sa mga anak sa Israel ug dili mo biya sa akong katawhan nga Israel. Mao ni siya, mao na kondisyon sa Ginoo. Kung si Salomon kuno magalakaw sa iyang kabalauran, magtuman sa iyang mga tulumanon, magbantay sa iyang mga sugo, ligunon niya ang iyang gipamulong dito ni David na iyang amahan. Sa tupa tumanon sa amahan, tumanon sa Dios ang mga saad,
niya ngadto kang Salomon sumala sa iyang gisaad ni David nga iyang ama. Kung lig-unon, kung maglakaw si Salomon o magtuman, magbantay sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Ang kondisyon po sa Ginoo, ang iyang katumbas, no? Ang katumbas nga ihatag, di po siya mubiya sa kinataliwad-an sa mga Israelitas. Karon, ang pangutana nato, gituman ba to ni Salomon? Wala. Sa diha nga wala matuman ni Salomon ang paglakaw o ang paghimpit sa kabalauran, unsa may gihimo, unsa may gikasulti sa Dios, no? Sa diha nga wala matuman ni Salomon ang paglakaw sa kabalauran tulumanon og mga sugo, sumala sa kondisyon nga gihatag sa Dios kaniya, unsa may gihimo sa Dios ngadto ni Salomon. Sa diha nga wa niya matuman ang maong kondisyon sa Ginoo. Atong basahon sa unang mga hari 11:11. Busa ang Ginoo miingon kang Salomon, tungod kay kini imong nabuhat, ug ikaw wala makatuman sa akong tugon, ug sa akong kabalauran nga akong ginasubo kanimo, sa pagkatinuod gisiun ko ang gingharian gikan kanimo o ihatag ko kana sa imong ulipon. So may nitabo, gibiyaan si Salomon sa Dios. Wala makatuman si Salomon sa kabalauran tulumanon og mga sugo sa paglakaw diha. It means sa pagtuman, gibiyaan po si Salomon sa Dios. Gikuhaan sa gingharian. Ihatag dito siyang ulipon. The same way, maurag hapon ni sa tanang mga Kristiyanos karon sa tibuok kalibutan, kung dili ka makatuman sa kabalauran tulumanon og mga sugo sa Dios, kuhaon sa Dios ngadto sa tao ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi. Kay bisan pa gani ang atong Ginoong Hesukristo nagsulti nga matud pa niya sa Matthew 5:17-18, samtang maglungtad pa ang langit ug ang yuta, walay usa sa kasuguan nga pagalakawan hangtod ang tanan matuman. Mo na nga kinahanglan atong tumanon ang kasuguan sa Dios. Mo na sa itima nato diha. No? Inana. Apan na sa di pa tamo padayon, maayong gabi sa ato pinalanggang kardinal ya sa Amerika, si Cardinal Ambrosio Rizani sa Maryland, USA, sa iyang asawa, sa iyang anak, sa tanan nga mga Rizani, pamilya diha sa Bohol, maayong gabi kaniyong tanan. Sa tanan nato mga Pilipino nga naa diha sa Amerika, maayong gabi kaniyong tanan o bisan asa sa tibuok kalibutan nga mga kaigsuonan natong Pilipino, mayong gabi kaninyong tanan. Kung kana mga igsuon ang atong topic nga atong abrihan ang atong salabutan, open-minded ta, dili ta nang angkon nga angkon lang nga oray maluwas, iyarang pundok luwason, ang uban manay lain. Usa lang na siya ka lipat-lipat nga pagpanudlo sa mga tao. Kay ikaw, ang imong sikta ni angkon nga ikaw ray kanang rang siktahan maluwas. Ang laing sikta ni angkon pod. Unya ang imong sitas, ang imong teksto nga gibasa, ang imong kapitulo nga gibasa, mao ra po kapituluhan nila, basahon ra po napundon nila. Ibato ra po nimo. Kung imong basahon ng Matthew 24, nga naimini nga magtutudlo, o ang imong itumbok sila, balihon ra po nila. Basahon nila, kamo na po imini nga magtutudlo. Kung hinganlan to ninyo og punto, inyong basahon ang teksto ninyo, hinganlan mo silang punto. Balihon kanila, basahon nila ang teksto, kamo na po punto. O resulta ni, wa nyo'y kamatuoran diha kaninyong tanan.
Muna nga kining among sangyaw mga igsoon dili ni pagdani-dani ang tao kay kaning ako gobyerno ni sa Dios na ang labing tinuod mao ni kaluwasan natong tanang mga Pilipino. Kaya ang makaluwas kalibutan dili ning mga pundok, ang makaluwas gobyerno ra ni Kristo. Ang sa Kingdom of Praise, kung pananglitan Katoliko na siya sa ulay mga adlaw, anang mga tao nga naa sa barangay nga Katoliko tanan, pasibahon din na dito sa Katoliko. Dili kay kung kano sa akaslon, moray ika-Katoliko. Kung kano sa magpamisa kay gikalang, moray ika-Katoliko. Kung kano sa mamatay kay magpalubong, moray ika-Katoliko. Sa ulay mga adlaw, dili na mahimo. Kung ikaw miyembro ka sa Katoliko, Katoliko ka, sunod ka dito. Kung manimba sila dito, maadto ka mo simba ka dito. Kunya tanan nga gitudlo sa mga pare nga alang sa kayuhan, alang sa pagkamatarong, alang sa kaluwasan sa mong kalag, tumana to. Kaya wa mo niya may pare nga nagtudlo di simbahan o dinautan. Ang mga tao ramay wala mutuman. Una nga, inana ang Kingdom of Praise. Muna nga mo pagdahom nga, hakuto ng mga tao, membrohon ko Pilipinas. Dili mo na ay, ang gobyerno sa Diyos, dili nga na. Kung pananglitan, diha ang barangayan, ay sa Badista, adto mo sa Badista. Kung sa mga adlawan yung simba, sa Bado, adto mo dito. Kaya waman to nagtudlo ilang pastor o binautan. Kung sa mga Mormons ka, dito kas Mormons. Simba dito, tuman dito. Iglesia ni Manalo ka, dito, tuman na to ilang mando dito. Kung sa ilang gitudlo niyo, tuman na. Ay magin na sila katudlo sila pag adik-adik mo, pag hubog-hubog mo, pag dinautan mo, wala man yun. Beon sa may dautan na ng mga sikta karon. Unsa may dautan na ng mga pundok karon, wala. Wala dautan nga gitudlo. Ang nakapadautan ano, kanarang angkon nga nahimong dautan kay na nag-away, na naglalis, na nagbugno na dito, mura nagmangairo, nang gibugno. Kuan ninyo una-una ang gitudlo puro kaluwasan. Ang Katoliko Romano nagtudlo kaluwasan sa mga tao. Kung ang mga tao dili mutuman sa gitudlo sa mga pare, kung sa may tulubagon sa pare, kung sa may tulubagon sa simbahan, wala. Muna nga ang kami nga Kingdom of Praise, rami mo alalay sa mga tao, tambagan ng mga tao, ato, sulod din mo dito. Dili kaya rin mo diri pamimuro na mo. Di man ni relihiyon. Gobyerno man ni. Tibuok nga Pilipinas man ni, tibuok kalibutan sa ulahing mga adlaw. Nanay mga simbahan. Munang di na kinahanglan nga magbuhat mig simbahan, kay nanay mga simbahan. Ay Katoliko, na simbahan ng Katoliko. Naisimbahan ni Martin Luther, naisimbahan ni Anglican, naisimbahan ni Methodist Church, naisimbahan ng Iglesia ni Cristo, naisabadista, naibaptist. Nanay mga simbahan tanan, napuno na din. Nanay mga simbahan nga gipadalas Ginoo, kay kanan pa ng mga simbahan da, pinadalas Ginoo na. Mao nga, kanang mga pare o mga pastor, mga manulunda man na sila, magtatambang, magigiok man na, mumanay gagiok sila karon sa giukan sa Ginoo. Ang trabaho na mo, kung kamo Katoliko, panahon sa panibahon, atugin mo, simbagin mo ito. Dili kay panahon sa panibahon, aram mo dito sa lingkod-lingkod, tagay ito ba? O yan, mga kunday Katoliko, nahugaw lang kong Katoliko, kay pasangin lang itong mga pasangin lang din itong pagtulon ang Katoliko ng mga palahubog ng mga tao. Pero sa tinuod ang mga pare, gina sila katudlo. Anang paghubog-hubog mo. Muna, inana ang Kingdom of Praise. Dili kay sa kupo ng mga tao, Kadto ng mga tao, dili sa kupo, dili na mao. Kung kamo Katoliko mo, paningkamutin ninyo ang paghigpit diha sa inyong pagpangalagad as Katoliko Romano.
ang mga tambag sa inyong mga pare, panahon sa misa, buhatan ninyo og tumana. Kay, kana mao ang kaluwasan ninyo. Kung sabadista ka, Iglesia ni Cristo ka, iya ka ni Kibuloy, iya ka ni Soriano, iya ka ni Almeida, iya ka ni kinsa pa mga Pilipino founders, kanang mga Protestante, Baptist, Anghelican, isa mo yung mga pastor o mga pare dihang gatudlo magtinunto mong mga tao. Nabagoy mga pastor karon nga nagtudlo o magbinuang mo? Wala yun. Ang mga tao ra mga wala mutuman kay ang ilang pagtuos Ginoo taphaw. Kung hindi mo maluwas, kay taphaw man mo. Pero tumanon lang ninyo kanang gitudlo sa mga pare, kanang ilang mga misa, kanang ilahang mga ebanghelyo, maluwas mo. Ay kaluwasan ang gitudlo. Kabung nasa sa badista, maluwas mo niya. Basta tumanon ninyo ang ilang ginatudlo diha kaninyo. Gitudlo ang mga pastor. Gawas tingali og nay pastor magtudlo nga magsyago mo, magmariwana mo, mang-hold up mo na ingon gyud ko nga ayaw na pud mo pagbuhat ana. Pero aman tingali pastor ministro nga nagsulti ana, puros man pagkamatarong ang hisgutan. Oh, unsa may supa ka na sa Ginoo? Tungod lang kay dili sa nimo ko pagpundok na supa. Dili na mao. Ang tan-awon din ha, ang pagkamatarong nga binuhatan, dili ang titulo ninyo. Bisan pagka kung sa isiktan ninyo diha, ang balikan sa Ginoo, ang mga tao nga nagbuhat sa hingpit nga pagkamatarong, diha sa iyang atubangan. Sahon ra ko nato sa buhat, Gs 35. Hinunua nga sa matag usa ka nasod iyang pagkakahimutan ang bisan kinsa. Sa to? Ang bisan kinsa, iyang pagkakahimutan ang bisan kinsa nga magakahadlo kaniya o magabuhat sa matarong. Muni maluwas. Dili kay imong pundok luwason. Luwason na itong imong pundok nga among mga tao wala nagtuman sa matarong. Wala nagbuhat og matarong. Abi kay nahisakop mo ng title ng pundok ka. Luwason gid mo bisan og tambalos-los mong pagkatao. Dili oy. Ang atong kaluwasan sumala ba na sa atong binuhatan. Kay kung atong basahon diri sa pinidayag, magdala siya og ipamalos sa tagsa sumala sa iyang binuhatan. Kung ang nagbinuhatan, o wingon tanga wanay ng binuhatan, yang saan man nato pagkahibalo nga matarong ka, kung kay binuhatan matarong. Nga dihaman sa atong binuhatan, mailhan ta kung dautan matarong ka. Munang nagbinuhatan. Karon kay kanang mga Katoliko, kanang mga pare, wa man ginagatudlo ninyo daotang binuhatan. Wa gi simbahan sa Katoliko diri sa Pilipinas nga nagtudlo binautan. Kamong mga sakop nga naa sa Katoliko karon maghingpit mo. Panahon sa misa, panahon sa ilang panimbahon, musunod gid mo dito, musimba gid mo. Luminaw gid mo sa sangyaw o tambag sa inyong mga kaparian. Dili kay mahimo lang mong Katoliko kung mamatay mo. Mahimo lang mong Katoliko kung magpabunyag mo. Mahimo lang mong Katoliko kung magpakasal mo. Dili na mao. Kinahanglan tanang segundo Katoliko gyud mo. Kung saan man musimba gyud mo dito. Sa panahon sa ilang tingsimba, nya musunod mo sa sumala sa gitudlo sa ilang mga pare, sa inyong mga pare. Nakahinumdum ba mo sa unang panahon ni Hesus Kristo sumala sa Matthew 23?
Ingon si Jesucristo, ang mga parisyo na naglingkod sa lingkuran ni Moises, buhatan ninyo ang gitudlo nila kaninyo. O di ba, ipabuhat niya ang gitudlo? Apan, kung si Kristo, ayaw ninyo buhat ang ilang gibuhat. Nga naman, kay sila may ilang musulti pero wala gabuhat. Sila po to. Nga naman, kay waman to nagbuhat sa matarong, daog-daog man itong ilang himo. Karon, ang mga pare, nagwede hanggang daog-daog. Wa man puta kakitag pare nga, ningatos bulangan tingali, no? O, wa ko'y pare nga, nanugal, tingali. Kaya og kanang mga pare atong musultihon, ingon man po na nga, kanang sugal, buhat sa yawa. Kanang hubog-hubog, buhat sa yawa. O, di sa to, pa di na sila mubuhat, anak, kay sila nang ganilang kasulti nga buhat na sa yawa, o niya, bubuhat din na sila. Kunang, kaning ako, di man ko, magig ko maghapot og mga tao nga, kamunuan ni dire. Aron mo ipon ako, dili na, kay di na may akong tuyo. Ang tuyo na ko, nga kung kamo katoliko, maghimpit mo sa inyong pagkakatoliko. Kung kamo, nasakop mo ni Martin Luther, uli mo Martin Luther. Dito sa simbahan niya, adto mo dito magmatarong. Buhatan ninyo, sumala sa doktrina ninyo. Eh wala man ang doktrina ginautan. Kanang sa Badista, wala man ang katudlog ginautan. Nag-away lang ni, kaya nag-angkunay. Kasi na rin, tinuod mo rin, hinungdan na. Pero kung natong basahon ang Hebrewhanon, 12:14. Itong basahon eh. Itong basahon. Panglimbasugi ang pakigdinaitay uban sa tanang tao o ang pagkabinalaan nga kung wala kini, walay bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Ali mga igsoon, di na kinahanglan nga plawman kung itong pagsabot ni, Bisaya na kayo. Sabot na tao, sa tuyos Ginoo. No, wa na mag-expect kung unsay color ana imong tinuuhan. Wa na mag-expect kung ikaw Katoliko o sa Badista ka, born again ka, kamanalo ka, uasa ka na bilong nga tinuuhan. Ang gitumong diri, panlimbasugin ninyo ang pakigdinaytay ngadto sa tanang mga tao ug ang pagkabinalaan. Nga kung wala ka na, wala bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. But pasabot mo to importante. Ang asa atong makigdinaitay kita sa tanang mga tao. So undangan nato ng debate-debate. Nga ang nakaingon ana kanarang anggon nga mga tinuod. Moray nakaingon ana. Mo'y nakawala sa kaning pakigdinaitay sa mga tao. Katong mga mo rebuttal ang katarungan kay lagi ko no si Kristo nakigdebate, ito nakigdebate. Siya mo debate sa mga Hudyo. Tungod kay dili siya madawat nila. Natural si Kristo mga tarungan. Pero dili kay nakigpirmahay si Kristo nga ana dapita makita sila kay magdebate sila. Si Kristo nagpreaching. Kung sa may sulti din ni Kristo, walang may lain. Pag hinulsul ka mo, ay ang gingharian sa Diyos, sa doon na. Ang naay iyaha, muhatag sa wala. Ang dunay duha ka kamisula, ang usay, hatag at usa. Kung naiyaha mga wali, o sa may dawatan na sa mga Hudyo. Di lang madawat sa mga Hudyo, di lang madawat sa mga Hudyo, nga si Kristo manambal o mag-ayog masakiton sa ilang adlaw na ipapahulay. Panahon sa ilang adlaw na ipapahulay. Unya kay si Kristo na may basihan. Na may basihan si Kristo. Iyon si Kristo, kung ang imong karniro mahulog sa pangpang sa adlaw na ipapahulay, hindi niyo ito kuhaon. Nga mamatay man to.
Uyon sa kasuguan ang pagbuhat o matarong saan lang papahulay. Nang kay namin masakiton. Saan lang papahulay, di ayon ni Jesus. Munang wala sa violation sa mga Hudyo. Pero ang mga Hudyo lang, na dili makadawat niya, di pakadawatan siya mo to. Nakiglantugi niya ang mga Hudyo. Ang mga Hudyo may nakiglantugi niya. Dili siya may nakiglantugi sa mga Hudyo. Nangatarungan rato siya, kay gilantugi man siya. Panahon siyang pagsanyaw. Ina. Pero nung kaanang magsabot sila, kay magkita kung lugara, magpirmahan na, kay maglantugi, wala na nahitabo ni Jesus. Ug mao na ang gingon ni Kristo, mao ko na ang gingon ni Pablo, nga palikayan ka na. Kay mao ka na ang panagdebate nga binurong o mga binuang nga panaglantugi. Likay ninyo ang panaglantugi nga binurong mo na. Laliman ka na, mag-abot mo dito sa ka kanto, mag-abot mo dito sa jail, magpirmahay mo, unya, ang inyong giawayan, kay kinsay tinod ninyo duha. Unya, nalimot mo, nga ikaw wala magtudlog daotan sa inyong mga sakop, o kaning imong gikontra, wa ko ni nagtudlog daotan. Ang gitudloan ni both side, pariho, nga kinahanglan ang tao magbuhat sa matarong. Nya unsa may nahimong daotan ani dito sa Ginoo? Wala. Nahimo lang ning daotan tungod sa inyong panaglantugi nga nawala diha. Ang giingon dinhi nga pakigdi na itay ngadto sa tanang mga tao. Unya ang resulta na manakod to sa mga taong naminaw. Kaning sakop aning punduka, makiglantugi mo diri sa pundok mo kan to. Underestimate na po to. Awa na sila labot. Itong isa, awa na ilabot sila. Di na maluwas. Dito isa, kana, kamo, di mo maluwas. Asa na may makikdenay tayo na? Wala. Muna nga, sa ano din sa Kingdom of Praise, dili kinahanglan nga ang mga tao tampak dili danihon, dili na noy. Wala gid ko sukuha sa Ginoo anak. Anang klasihas pagsangyaw. Gawas, gawas. Yadtong mga tao nga gikinahanglan nga mahimong haligi ani puhon. Muna nga sama nako antahas nako itudlo ning mga sukod. Ngano nga do natay dako kayo. Diyo gikog dako kayo. Pero gamay kay ninyo. Labi na sa wala kasabot ug walay gugma nga moalagan. Abi mo gid nga murag bali wala na ni. Pero hinumduman nato nga kita mubalik ta sa Ginoo. Pareha ba ning gihimo namo nga kung kamo Katoliko balik mo simbahan niyo, simba gyud mo hintik gyud mo ito. Kung ingon ang pare luhod gyud mo. Kay ingon nga ang pare luhod unya kamo katindog, awa na di na mo mahingpit. Kung may mga balahod sa simbahan, buhaton ninyo. O sa mga patakaran, rules and regulation, buhaton ninyo. Kung kamupot sa badista, buhaton ninyo. Sumala sa gitambag sa mga pastor. Ay kaning ako, gobyerno ni sa Diyos. O mo ibuhat nako ang pagtug-an nako sa mga buluhaton nga didto ta muli. Inana kay gibiyaan ang kabalauran ni Salomon, ningon ang Diyos itong Salomon. Kung ikaw maglakaw sa kong kabalauran, magbantay sa kong mga tulumanon, sa pagtuman diha kanila, dili ko mubiya sa taliwala sa katawhan. Sa to pa magpuyo siya kauban diha, kay kanang Diyos gapuyo man dito nila. Dili man kay kanang Diyos, nagpuyo dito sunahan sa bituon. Itong basahon sa Exodo 25:8. Itong basahon sa Exodo 25:8. O pabuhaton mo sila, ang Diyos kasulti ha, o pabuhaton mo sila, o usa ka balaang kuloy-anan alang kanako, aron ako magapuyo sa taliwala nila. Ang Diyos kasulti ani.
Katong creator, katong gapagawa nila sa Ehipto, katong gabuhat sa dagat, katong gaumol ni Abraham, mo'y nagsulti nga magpabuhat siya ko sa kabalaang kuluyanan aron ako magapuyo sa taliwala nila. Unya ang pangutana, nagpuyo bagid ang Dios, nagpuyo. Atong basahon sa Numeros 5:1 hangtod sa 3. Ug ang Dios misulti ka Moises nga nagaingon, isugo mo sa mga anak sa Israel nga papahawaon nila sa kampo ang tanan nga sanlahon ug ang tanang mga pangagian sa mahugaw ug ang tanan nga nabuling tungod sa minatay. Silang duruha, ang lalaki ug ang babae, papahawaon ninyo sila sa gawas sa kampo, ibutang ninyo sila aron dili mahugawan ang ilang kampo diha sa taliwala diin ako nagapuyo. Klaro, asa nagpuyo ang Dios? Diha sa ilang taliwala sa ilang kampo. Wala ang Diyos napuyo dito sa unahas bituon. Pero sumala sa inyong doktrina, ang Diyos napuyo man ron sa unahas bituon. Buhata lang ninyo ang pagkamatarong na sa inyong tinuuhan. Kay, umabot man yung panahon nga, di ba, na may judgment day, matod pa ninyo. O, na may judgment day, muna itong paabuton. Sa tanang mga pundok sa tibok kalibutan, mo ipabuto ng judgment day. O, dili kay ikaw mo mag-judge. Nawa ka gani makatultol o kaso nang gingarian, dibutang. Kanang judgment day, gobyerno sa Diyos na. Kung si Kristo gani makahari na, hukman niya ang tanan nato nga mga doktrina, ang tanan nato nga mga pagtuo o ang atong tanan nga mga gilauman. Ngunay judgment day kay kanang hukman ani mga tinuuhan man ang atong pagtuo. Mo may hukman ni Kristo. Ngunay yung muatubang kita sa hukmanan, gobyerno na. Samtang wala pa'y gobyerno si Kristo, dili pa siya makahusay. Kay suklang siya sa mga tao. Nalalang, gusto niyo, patyo ni Kristo ng mga tao diyan. Sama sa Gingong Duterte nga, yang ipadatag lightning, patay titili yung nana. Kaya ang Ginoo, Watergate, underground ang Ginoo. Dili kay ano ni siya mga igsuon, no? Nga ang Diyos di ay nagpuyo sa taliwala nila. Asa man sa unang panahon, sa didto pa ang kampo, nas kampo sa gapuyo. Pero sa diha nga natindog na ang Jerusalem, napabagyapon siya sa kampo. Wala nga, dito na sa Jerusalem sa gapuyo. Kaya ang Jerusalem, tuan naman dito ang templo sa Diyos. Sa hunato, sa Esdras 1:3. Esdras 1:3. Bisan kinsa nga anaa sa taliwala ninyo sa tibuok niyang katawhan, ang iyang Dios magauban kaniya o paadtua siya ngadto sa Jerusalem nga anaa sa Huda, patukura sa balay sa Dios, ang Dios sa Israel. Siya mao ang Dios nga anaa sa Jerusalem. Asa na ang Dios? Naa sa Jerusalem. Nya asa dito Jerusalem? O di sunas bituon. Kabahala naman mo desisyon. Basta kay maabot ang panahon nga dunay gitawag og adlaw sa paghukom. Kay ang tanan natong doktrina hukman man mao nga dili ta magkahukom nga sayop siya, sayop mo, sayop ko. Ang ato diha buhaton nato ang matarong. Unsa may matarong ngon si Kristo, ayaw kamo paghukom aron dili kamo pagahukman.
Kay sa hukom nga inyong ipakanaog, mauusap ang hukom nga inyong pagadawaton. Asa ganito ni mabasa? Sa Mateo City 21. Nana diha mabasa. Asa daw to ang Diyos? Nagpuyo sa taliwala. Mao nga sa panahon nga ang Diyos dito na ni Salomon, nisulti ng Diyos dito sa Salomon. Ningon ng Diyos. Ingon ang Diyos diri ug ang pulong midangat, ug ang pulong sa Dios midangat kang Solomon nga nagaingon, may tungod nining balaya nga imong gitukod, kung ikaw magalakaw sa akong kabalauran ug magtuman sa akong mga tulumanon ug magbantay sa tanan ko nga mga sugo sa paglakaw diha kanila, nan lig-unon ko ang akong pulong uban kanimo nga akong gipamulong kang David nga imong amahan, ug ako magapuyo sa kinataliwan-an sa mga anak sa Israel ug dili mo biya sa akong katawhan nga Israel. Di magpuyo gid siya sa kinataliwan-an kon ang kondisyon kon tumano ni Salomon ang paghimpit sa kabalauran, tulumanon ug mga sugo. Mao nga diha ta mo na mo ang pagtudlo karon sa mga tao. Nga kon tinuod mo nga Katoliko, muuli gid mo sa Katoliko, musimba gid mo dito as Katoliko mo. Kung Sabadista mo, adto mo simbahan, kada misa tuagin mo dito. Kung sakop mo ni Martin Luther, sakop mo ni Anglican, Methodist Church, Presbyterian, ay mga anak man sa Ginoo, buhat man na sila sa Ginoo, balik mo dito, tanan-tanan, sumala sa inyong nasakupan na area, aw kaning sikta. Kay kaning katumbas anang mga sikta, angka na sila karon. Kay naa diha gibutang ang pulong sa Ginoo, kay naa diha ng Biblia. Sa unang panahon, ang gitungtungan sa kinabuhi nga giluwas sa Ginoo mao ang arka sa kahoy. Karon kay wala na may luno, ang arka mao ang mga sikta. Mo nang naa diha karon kaning tugon sa Ginoo mo kaning Bible, naa sa Katoliko, naa sa mga Protestante. Mo nga naa diha ang kaluwasan sa tanang mga pundok naa diha. Namo na itinuod nga sangyaw. Dili kay magbalhin-balhin na mari pa mo diri kay mao na maipon mo kay ako ray tinuod, dili na mao. Dili kay ako ray tinuod. Ang tahas nako mga igsuon, dili ko parihag tahas anang mga sikta nga magtukod og mga simbahan lang daghan. Ang tahas din ako gobyerno sa Dios nga magsugod dinhi sa dapitan. Unang karon eleksyon man ron sa tanang tingali, kami ray wala mo dawat diri. Bisag piso nga libat. Ibalo man kung may mo dawat ani kay magdaot man din mawala mas kalibutan. Basta dunay mo dawat. Magdaot kay mawala mas kalibutan. Kay dire nanganhi sila dire gidalag tag 300. Ay palito nila ang mga boto ninyo kung ibalibaran na buboto mi pero di mi magpapalit ninyo. Karon bot lang nila. Pero kami wala. Kay mabot ning panahon nga magtukod ta o gingharian, gobyerno sa Dios. Kay ganiha ko no matos pa sa akong kauban. Dong ana dia sobre dong. Waalang dong na sobre. Siya waalang na. Sir kay bawal na sir. Wala nang nasa sobre. Gidala na diri sobre o nay sulod. Kay ginakuha man.
dili ta hip-hip. Kaya kana mo na anak, hip-hip na. Unang kamo, pamudawat mo na, di mo kabasol sa mga politiko nga awatan. Kay, dili man mo, wa man mo baruganan. Ang inyong boto, inyong magpabayran, di naman, wa naman yung dibutar ang tao kay buutan. Ang pagbutar ninyo sa tao, pinaagi naman sa kwarta, kung kinsay dakong hatag. Sa to pa, dili na ang pagkabuutan imong gipangita para ibutar. Kunang ug mudaog to siya ay pag-expect nga bas lang kag binutan. Ay ang yuna-huna ato, wa ko mudaog sa akong kabuutan, midaog ko sa akong kwarta. Ano mo pakita mo yung buutan nga kwarta may akong gidagan, di man ang pagkabuutan. Mao na yung hitabuan na. Una, maabot tayo ng kuhan nga ang kilos Bombay, hindi tag 60, gamon tag sa 1,000. Ang kilos bugas, hindi tag 30, 40, gamon na dayon tag 100 kapin. Amerisin ninyo. Kay inana mo, unang dire sa amo, digit kasulod ng inyong mga bayad-bayad. Kay di may magpabayad. Na tinuod kay kaning ato gobyerno ni sa Dios. Lingkay late naman ta. Na kung ihatag ninyo dire ang detail. Inani na detail ani. Kaning buhat na to sa kalibutan mga igsuon, ang akong buhat, pag-restore, pagbanhaw sa mga buhat sa Ginoo na gibiyaan sa mga tao. Kay kaning pagkabanhaw nato, mao ang atong pagbanhaw sa buhat sa Ginoo. Dili kay moambak tong Ginoo nimo dito sa lubong kay buhion ka. Pero mo ko na inyong pagtuo, go. May naana mo ko. Ano yung pagtubo? Ito mo dito, ambak sa muslubong. Kasi dahil kung may maambak, Ginoo niyo dito, buhiyon mo, swerte. Pag wala, malas. Kani akong sangyaw, para ranis mga buhi. Anay labot ang patay. Kaya di nakadungog to. San pag mulintas mo itong bulawan dito, di na gito kadungog. Buwan na ito ilabot sa akong pagsangyaw. Mao na nga, ang ako, nga dawaton adto rang opisyal sa gobyerno sa Dios sa ulay mga adlaw. Dili kay magdani-dani ko kay magtambak ng mga tao kay aron inon kog tinuod gidaghag mga tao. Dai oras tinuod lang istorya. Nia ako ipasabot ninyo kung mutuo mo maayo o dili wa ko mahimo. Ang atong pagkabanhaw imaniha ang Dios nagsaad nga kita banhaw niya. Pero sa unsa man paagi nga kita mabanhaw. Ang atong pagkabanhaw mao ang atong pagbanhaw sa iyang mga buhat. Munang matud pa niya diha, bumalik kamo kanako o kamo mabuhi. Kung saan na po pagbalik sa Diyos, natural. Kung asa ka ni biya, kung unsa itong ibiyaan, mo ito itong balikan. Giyon sa nato pagbiya ang Diyos. Giyon sa pagbiya nato ang Diyos, gibiyaan nato ang kabalauran, tulumanon ug mga sugo. O mo na'y dagway sa atong pagbiya. So ang atong pagbalik, mubalik ta sa kabalauran, tulumanon ug mga sugo. Usa sa mga tulumanon, kaning pagsinggit sa trumpita sa ika-50 katuig. Kanus aman ni nagsugod ang 50 katuig. Mao naman po na. Kaya ninong raman diha nga, imantala mo ang kakaliman katuig. Dahil ibudyong ang trumpita sa balaang syudad. Mabasa ninyo ni sa Levitico 25:8 o 9. 25:9. Nga doon na ipasingit ng
trumpita. Na kay sa ika-50 man na. Munang lisod kayo ni. Nato banhaon. Kung kita-kita ra, inutok-utok ra di ni mabanhaw. Kung dili nato ni dito tudlos Ginoo sa mga formula, dili ta makahimo. Kay mahimo na yung bana-bana. O karon tan-aw din nato. Tan-aw nato, obserbahin ninyo bana-bana ba ni. Atong gamiton, atong basahon ang Bible sa Daniel 9:25. Unsay gisulti sa Daniel 9:25? Ingon ni dito nga, busa hibalui og sabta. Paghula sa sugo, na di naman maapas niyo kay BE naman. Busa hibalui og sabta paghula sa sugo, pagpahiuli og pagtukod sa Jerusalem. Alang sa Visayas ang prinsipe, mapito kasimana. Wa man i-explain kung unsa ni. Di-explain ba niya? Wala. Kay pananaw man ni Daniel. Danpur man ni Daniel eh. Busa ay madoy og sabta paghula sa sugo. Pagpahiuli og pagtukod sa Jerusalem. Alang sa Mesyas ang prinsipe mapito kasimana. Ano ang mapito? Kung mo nang times equals 49 years. Karon, imong tan-awon og unsa ni mapito kasimana nga alang ni sa Mesyas. Basahon nimo ang Levitico 25:8. Unsa may gisulti sa Levitico 25:8, di na gini mapas no mga igsoon, ay suri kayo. Ato ning sumpayan ugma. Kay lit naman tas oras. Di man kumula pa sa oras kay aron na dili ta makuan. Ato ning sumpayan ugma ko adlaw Martes. Kinsa man ugma? Ang Kardinal Abler. Maway mo sumpayan eh. Ay saon man nga, nagtan man tas oras na to, 1 hour man na to ang kuan. Una nga, tutok lang mo, no? Atong interesado, tutok lang. Atong interesado ba nga makasabot? Wa ko nagingon nga pahawa mo sa inyong pundok. Na mo sa inyong pundok karon, luwasan ang inyong pundok, luwasan ang inyong mga tao. Pabangin ninyo ang mga tao nga maluwas, kanang inyong mga sako. Kay naa sa inyong pagtudlo nakasalalay ang kaluwasan sa mga sakop ninyo. Parehan ako, no? Naa sa akong mga kamot nakasalalay ang ilang kaluwasan sa akong pagtudlo. Kung ang akong pagtudlo sa iyo, kung sa may kaluwasan nila, wala. Kung ang pagtulunan ng ilang tuhuan sa iyo, kung sa may kaluwasan, wala. Di po kumaluwas, kay sinutan mo sa Ginoo ito magtudlo sa iyo. Munang arbit na katudlog sa iyo, di ta maambak sa Bible. Kay ang atong ipangita, nga kita makabalik ta sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Kay mao nay kondisyon sa Ginoo ni Solomon, nga kung tumago niya, dili sa mubiya. Isipyan ni Solomon, gibiyaan niya sa Dios. Unsa may tuyo ani sa Ginoo para ma-view na to nga kanina imubiya ta sa kabalauran tulumanon og mga sugo, biyaan kita sa Dios. Para mabasa na to ba? Ipakita ni Ginoo para mabasa na to nga kung taligdan din nato siya, biyaan na to ning kabalauran, biyaan ko ta sa Dios. Unang diha man ta ni biya, diha ko ta mo balik. Pero sana to pag wala man tay oras. Pero ano may mga video na to ani, no? Basta kay, inyo lang ni ko ano, subaybayan lang niyo ni mga teksto na to para masabtan ninyo. O may gabi, inyong tanan, dinhirat ako to, balik na po ta og magbuhong adlaw.